Ihan ang atong mga Biblia sa Ephesians chapter 6 verses 14 to 17. Ephesians chapter 6 verses 14 to 17. Ephesians chapter 6 verses 14 to 17, manindog tang tanan. Palihog mga igsoon, manindog ta. Nindog ta tuod no, mohalad og awit unya, ibutang pod ang lyrics are. Nindot kaayo. Masabdan jud pod siya kay maka-appeal pod ta. Ephesians chapter 6 verses 14 to 17. Ingon diha, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakus. Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan o ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong tamin nga mao ang inyong pagtuo. Kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana sa yawa. Diha kaninyo. Verse 17, ikalo kaninyo ang kaluwasan. Ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios. Ingon nga gihatag kaninyo sa Espiritu Santo, ingon nga is pada. Atong basahon ni sa English mga igsoon, stand firm. Stand therefore with truth like belt around your waist, righteousness like armor on your chest, and your feet sandaled with readiness for the gospel of peace. In every situation, take the shield of faith and with it, you will be able to extinguish the flaming arrows of evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is God's word. Mag-ampo ta. Makagagahom og langit no namong nga amahan. Ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit og sa yuta. Ikaw ang Dios nga nagbuot sa among gininhawa. Ikaw ang Dios nga nagbuot sa tanang mahitabo, sa nanglabay na itabo karon og mahitabo sa umaabot. Ikaw ang nagbuot ining tanan. Salamat o Dios nga bisag unsang kahimtanga sa panahon, kami ilalom sa imong gahom, kami ilalom sa imong pagpanalipod. Salamat sa among mga paglakaw, giampingan minimo, og sa among pagpauli, gipanalanginan minimo. Og salamat o Dios kaning adlaw nga kami mo pahulay sa imong presensya. Ang tanan o Dios makabaton gayod sa tinuod nga kalipay, kahiluna naay tinuod nga gugma ug tinuod nga kalinaw sa kinabuhi. Gamita ang imong mga pulong karon nga magsangkap kanamo Ginoo. Gamita kini nga mga mensahe magtudlo kanamo, magkorek kanamo, magahimo kanamo o Dios nga angayan sa imong atubangan. Pasailua ang tanang mga sala o Dios nahitabo kagahapon kaganina sa nanglabay mga adlaw simana mga bulan o kapanahunan pasailua ang tanan og himuang ang tanan angayan nga matarong sa imong atubangan og gamita nga mga kasing-kasing ngon nga bala ang sudlanan sa imong mga pulong mao ni among gipangayo pasalamatan kanamo niini amahan pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus tanan magaingon amen and amen manglingkod ang tanan mga igsoon. So, dunay duha ka mensahe nga gihatag si Lord sa ako ah. And then nagpray ko kagabi, Lord, asa man jud ani? Nya amazing kaayo kay kining mensahe nga ako pang gipamalandungan maoy buot nga ipaabot ni Lord. Gani this morning paninahuman. Nakana gyud ko amazing kaayo si Lord. So maayong sundalo ni Kristo. Mo ni atong uluhan sa atong pagtuon karon. Maayong sundalo ni Kristo. Ang maayong sundalo ni Kristo. Now, kung mag-isgot ka og sundalo, wala lang ni sila ni ato dito magpalista unya gitagaag pusil. Ang nasa sulod ingong amen. Ang nasa gawas ingong praise the Lord. Kining mga sundalo wala ni ingon magpalista ra dito unya tagaan na dayog uniforme, pusil og mga bala. But ang tanang sundalo mga igsoon ni agig pinakalisod nga training. In fact,
walay batch sa mga kasundaluhan nga mopasar tanan. Naa gyunay katunga nga malagas. Naa gyunay mga 80% ang mangback out, 70% ang mangback out tungod sa kalisod sa training. No? Ang ako nga kuya, naa po diri si Tatay Rode, Pilipine Army man siya. Kaniadto. Ang ako nga kuya nagtrabaho sab ani kaniadto. Unya inig gikan sa training, graduate sila pag uli na nila, ila ming gisuginlan sa tanan lang gagian, pertig yung kapuya. Kanang ingnon sila nga habang may lupa, takbo. So it means na gikapoy na kadiat, wa na kay kusog, pero kenapa may yuta, dagan gihapon. Unya dili lang na kay mag butang pagyod sila bato sa ilang bag nga mga 30 kilos munang mga halot taw mga pasnit ng ilang likod. Nya magbitbit pa og rifle kanang pusil nga bugat naman siguro na sa mga 7 kilos padong na 8 kilos pila ka kilo na? 7-8. Kanang rifle bugat na nya muna imong daganon. Unya kanang wa mo paibaw-a og asa kutob kanang ingon diha nga habang may lupa takbo. So katong uban di na kaabot, ipangkarga ang ambulansya, ang uban gipang tabang na nagbula ang baba. Kuha na sila, uli na sila, wa sila ka-graduate. And then ang uban mga igsuon kanang tungod kay gusto nilang maka-graduate ang ilang mga kaubanan, ilan na lang itong mga ligon, agawan lang po silang ilang mga kauban, niya sila na yung magdala. Tagtulo ka po sila, tagduha. Nang magdagan sila, kay arong magdagan ng ilang kauban nga wala na igibit-bit, at least makaabot ba lang dito. Without knowing nga pag-abot na dito sa tanan nga silang tanan, kapoy, gutom, uhaw kayo, pag-abot nila ang dapita, ipadakop pa dahil sila sa NPA. Sausaw sila sa tubig, walang lumsan yun sila, unya, kanang, nga na bitaw, pero mga sundalo ko po to, as if raba, nya pasuan kanang daghan gyud kay sila grabe gyud ang ilang giagian. Unya mao na nga iniog graduate na nila perti manghilak gyud na sila. Lipay kay sila nga Lord, na overcome gyud to. Na sundalo na gyud ko. Ingon ana nga ana sila kalipay. Mao na nga pag naa na sila sa operation, maguol na sila golay encounter. Kay may nga man silang sayanga sa mo training. Makaibala ka silang encounter, manago na, sigpabuto. Pagawas ang pusil, bang, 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 bang. Pero nanago na sila. No? Eh, mo muna ilang gihuwat, ganay encounter. Pero sa pagkatinood lang, before sila ni gidala, gipadala ana ng mga critical ng mga eryang daghang mga elemento sa kaaway, ang ila palang training, ang ilang diha sa training, gihimo nga rebuild, gihimo nila nga kaaway ang ilang yung kaugalingon. Nga dapat pildihon nila ang ilang kaugalingon diha sa training. Ing anak ka grabe mga igsoon. Unya tagpila ka kilometro ng ilang kamangon. Kadi na sila pwedeng maglakaw dito kay ilang sulungon ng dapita. Natoy usa sa doktor taga Davao, kapaiskwela siya anak niya sa Siliman University sa Dumaguete. And after that, nahibawaan na lang niya nga ang iyang anak, patay na. Kaywa siya kabalo nga ni appeal di ay sa PICAS, sa kaliwa. O niya, doon ay encounter nga nahitabo dito mga igsuon sa Negros, ang gisugilon po na sa akong kuya, nga ana nga encounter, kana nga babae, ang pananghit niya sa iyahang papa, naa siya special nga, naa sila special medical mission. Kay nursing mo yung gikuha, doktor yung papa. So ang naitabo mga igsuon, taga Davao man to yung papa, dirigay skwilas dumagiti yung anak, patay na ang iyang anak, babae, na encounter sa mga sundalo. So, bisan pa man niya na mga igsuon, kanabitang, sa pagbinakbakay na luoy gyud kayo sila, maluoy gyud sila ana, pero kay dili na maog dili po ka mogamit sa imong hinagiban, ikaw may patyon, ha, ikaw may mamatay. So motong napatay gyud to siya nga babae. Karon sa atong pagpangalagad, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga nagtuon ni Kristo, ingon nga sundalo na ni Kristo,
Duna sabtay mga pagbansay-bansay nga himuon. Unang-una, kaning pagkahibalo sa unsay balaod. Kung mahimo kang sundalo, unsay rule. Napa na sila obey first before you complain. So, mutaho doon na ka, musunod doon na ka, unas ka, mukomplain. Second is, ang imong priority nga imong lipayon is ang imong commander, ang labaw ni mo. Muna imong sundon, muna siya imong pahimutan. Dili laing tawok, dili imong kagalingon, kundi dili ang imong commander. Munang musunod yung ka og unsay ilahang pagmando. Dinhi sa kinabuhing Kristuanon, paminaw mo kayo, ang atong commander dinhi ang Ginoong Dios, dili si pastor. Ang kang magtagay-tagay mo dito, niya mo ingon mong, ayaw sugilo ni pastor. Wa ka kabalong si pastor dito sa inyong balisbisan. Mga butra ba tagtagtungang gabi eh? Natulog na ni atong mga silingan ng di pa mga Kristuhanon. Ala no? Ano man mo yung ayaw sugilo ni pastor? Kay pastor, may kadlukan. Ang taway kadlukan. Ang atong commander ani ang Diyos. Kay si pastor, mangalagad sa Ginoo, ikaw po, pangalagad sa Ginoo. Sundalo ko sa Ginoo, sundalo po ka sa Ginoo. Nganong kasagaran, nga positive ang operation sa mga, sa tropa, positive nga naadya ang mga elemento, nganong pag-abot nila dito, wala na dito. Kay na sila isakop nga compromise. Kontak dito, hawa mo diha kay mag-operation mo diha. O posible, nga may tabo po na sa atong pagkakristuhanon. Kristuhanon na ta, pero compromise ta. Mag-apil-apil po ta nila ba? Sakto? Wala na lagi maningog. Sakto no? O, dili lang na kaso atong mga sugal, bisyo, tagay-tagay, naapunas mga libak, mga pangdaot sa uban, mga pagbutang-butang sa uban, naapun na. So karon gusto ni Lord nga tuliron ang atong pagkinabuhi tungod kay kung mag-isgot kag relihiyon, mga relihiyoso tang tanan kaniadto. Mudool og simbahan, mugakos og cross. Manghalok og mga kahoy, mga simento. Pero atong kinabuhi, wala nang abag-o o klaro kayo nga ang nalipay ang demonyo, tama? Karon nga nisunod ka ni Kristo, nidawat ka ni Kristo, naanay kalahian sa imong pagkinabuhi kay di naman ka sibilyan. Kanang nas imong tapad inang di ka sibilyan. Kristuhano na ta. Naka-onoporme, naka-inoporme, naka. Ang makita sa imo adili na kasibilyan, ang makita ni mo, Kristuhano na ka. Ang makitaan sa imo Kristuhano na ka. Bantay, kamong ni address sa sulod, pamina mo. Akong kusgon ning akong tingog, bisag tudo na ang volume sa microphone, kay sa gawas lagi, di kayo ni madungog. Gani ang bitaw atong praise and worship, di kay madungog sa gawas, samot na kay gaulan. Nya naman nung tayo kalingkuran sa suod, pwede gudong tang musod tong uban. So, pero nasa gawas, paminaw lang tao kayo mga igsoon diha. Amen. Uy. No, di gud ay madungog. So, nasa gawas, minaw lang yung tag-ayo. Amen. Oh, praise God. So, muna yung mga igsoon nga, niapil naman taaning kinabuhi nga Kristuhanon, it means mga sundalo na ta ni Kristo. Dili na ka relihiyosong tao, kay kabalo mo sa ni relihiyosong tao, gisunod ang tanang pagtulunan sa relihiyon, apil na ang mga tuo-tuo, pero wala nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Ang tawagan niya, relihiyoso. Ang atong pagtuo sa una, kanang lukay nga himuong cross, gamhanan. Manong makapanalipod manas imong balay, kinawat mampunas dili imong kalubinhan. Ah, kaklaro, ana? Kaklaro, ana? Kami naamang yun milubis amua.
Bisan dito sa lungsod ang akong lula may kalubinhan. Nigtungang gabi na ay mangatkat kay manguhag dahon nga kanang fresh nga dahon sa lubi. Kay mo og cross arong moy manalipod sa balay ng demonyo musulod. Tinuod ka na? Ah, magparang kahanay ta. Tinuod ka na nga makaproteksyon na? Ngang demonyo di kasulod yung balay? Tanawa, puno naglukay ang pultahan. Pero ang nasa sulod sa balay, grabing mamalikas. Saan di pagkasulod ng demonyo, demonyo, gani dining namuyo? Klaroho na nato ni. Munang karon kay sundalo naman ta ni Kristo, ang mga butang nga wala kay muti sa Diyos, atong likayan. Ug unsay gikahimot sa atong labaw, sa atong commander, nga mao ang Ginoo, mao'y atong hubtan. Amen ba ta diha? Kanang nasi mong tapad, inaamin ba? Munay ato ah, kabalo manggod ka, pag Kristoano na kao niya, magtilaw-tilaw, kagsala, hagbong ka, sige kang kasugod sa uno. Iniksimpan ni mo, uga, kaayo, kapoy, kaayo, way gana. Niya kabalo, bakag mauga ka? Maluya kas pagpangalagad? Daghan kang sanginlan. Si kuan manggod, mamanggod, kanimanggod, mamanggod. Pero ikaw radi ay, sa imong kagalingon, may problema. Si Samson, ingon siya, Lord, nakasala ko kay Delilah, manggod. Si Samson ang problema, o di si Delilah. Lord, nakasala si David, Lord, tungod ni Bathsheba. Si David, yung problema, dili ka Bathsheba. Ang salabi sa kasa kamulingon, lingon, naasa kamulingi, na andyan ang kasalanan. Ang problema kung ikaw, blessing to blessing. Tagak, hagbong ka sa sala. So, painumduman ka karon nga ikaw gitawag sa tropa sa sandata ang lakas diha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kristuhanon na ka. Kanang naas imong tapad ay na-sure gani kang Kristuhanon ka. Pangutan ah. Ang uban di pa sure. Kristuhanon na ta. So, and then, dera, kining mga sundalo, mga igsoon, dako kayo nilang pangandoy nga malibing sila sa libingan ng mga bayani. Nga inig kamatay nila at tugyod sila ilubong sa libingan ng mga bayani, pabutan pa kayo ng 21 gun salute. Ready? Fire! Nga na, no? Ganahan kayo mga sundalo anak. Especially kung mamatay sila nga ilang gipanalipdan sa ilang tibuok kusog, luha, dugo, singot o katapusang bala ang ilang nasod. And then namatay sila. Lami kayo na para nila under ang nagdala sila dako kayong kadungganan sa ilang pamilya. Kita nga mga Kristohanon, ingon si Apostol Pablo, ingon nga general sa nga sundalo sa Ginoo, ingon siya, for me to live is Christ, is for Christ, and to die is great victory, is great gain. Dako kayong kalipay na kuning mamatay ko nga nakipaglaban para sa Diyos. Ingon nga isog nga sundalo para sa Ginoo. Munay gisulti ni Apostol Pablo. O kamo mga viewers diha, pag amin mo diha sa comment mo dag amin. Akong gikusog ni akong tingog kay gaulan diris buhol. So, kita pod mga igsoon sa atong pagkinabuhi. Humana man ta sa kinabuhi nga ato-ato ra. Agtuo Ginoo pero way klaro. Nakaron, Kristoano naman ka, ang kinatibukan gyud imong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Imo nang gitugyan niya. Amen. So, atong gamiton ng atong kinabuhi nga malipay si commander nga mao ang Ginoo. Unya, hangtod nga matapos ning natay kalipay tungod kay di man ka ilubong sa libingan ng mga bayani, papuyon mangyud ka dito sa langit ng Pinoyanan. Sige, palakpakan nato si Lord ana mga igsoon. Now, dunay usa ka dako kayong Geras Bible
nga nag-acquire, nag-require, nagkinahanglan og labihang daghan kayong kasundaluhan. Nahitabo kini sa panahon sa gira ni Gideon og sa mga Midianite. Paminaw mo nako. Ang mga Midianite, inigmosulong sila sa nasod sa Israel, ilang pangsunugon o panglumpagon ang mga panimalay, tabunan nila ang mga tabay o mga bato, unya ang mga tanuman, panghabasunan nila, tabunan po mga bato. Aron di na may mong productive. Unya, pamatyo nila ang masakpan ang mapuslan, ilang himuong mga ulipon, mga sulugoon. Si Gideon, gikan sa banay ni Manase, o kining banay ni Manase, maoy pinakahuyang sa tanang banay sa 12 katribo. Sa 12 katribo, kining tribong ni Manase, maoy pinakaluya, pinakawik. Dini sila mga sundalo ng pagkamaterial. And then, sa Manase nga banay, dunay pamilya, nga pinakawik, pinakahuyang, maone ang pamilya ni Gideon. Si Gideon may mga igsoon. Pero si Gideon ang pinakahuyang sa tanan nilang mga igsoon. Nakuha na to? Sa 12 katribo o sa katribo nga huyang kaayo, mao ang Manase. Sa tribo nga Manase, doon ay pamilya nga huyang kaayo, mao ang pamilya ni Gideon. Sa pamilya ni Gideon, doon ay usa ka igsoon nila nga huyang kaayo o kana mismo mao si Gideon. Kini si Gideon, gagiok siya, kana bitong gagaling. Sa atong panahon karon galing, pero kanato wapay galingan, wala pa yung mga angpin, ang himuon nila, paligsan o karumata, dukdukon nila ang mga lugas, o tunog-tunuban nila kabayo, o sila mismo may magalubok anarong manggawas ang mga unod o malahi sa tahob sa ilang pagkaon. So si Gideon, nagtago siya dito, samtang nagiok siya, kay basig makitaan siya sa mga Midianon, giingnan siya sa anghel sa Diyos, barog, isok og kusgan nga sundalo tungod kay girahon nimo ang Midianon og mudaog ka. Si Gideon ni katawa namuot siya og ayo sa gisultis Ginoo kay giingnan siyang barog isog og ligon kusgan nga sundalo. Si Gideon nakabalo sa siyang kaugalingon, siya ang huyang. Munang niingon siya pagsulti, Lord, sa tribo si Manase ang huyang. Sa si Manase, di ani Manase, ang pamilya ni Manase, usa ka pamilya na, akong pamilya, mo'y huyang. O sa among pamilya, ako'y pinakahuyang. Wa ka nahilo. Nga moingon kang ligon, isog, nga sundalo, nga talawan kayo ko, Lord, mo kaning katago ko. Now listen to this. Ang imong kaugalingon, moingon ni mong, di ni mo na kaya. Pero ang Diyos mo ingong, barog kay kaya ni mo na. Nganong kaya ni mo? Kay dili man ikaw ang mamuhat ang Diyos. Kung magbunglay ka, naibunglay dire nga automatic. Sa 75 piso, si butang ni mo itong sagbutan, paglingi ni mo nahawa na. Ang bunglay gamiton ginagunitan. Ikaw o ako, bisag unsa pa ka, kung di ka gumito ni Lord, o di ka gunita ni Lord, wa kay mahimo. So ingon si Gideon, Lord, ah, sige Lord, nisalot si Gideon, nisunod siya sa Ginoo. Karon, makigubat sila sa Midianon, 100,000 ang kasundaluhan sa Midianon. And then ingon si Lord, nga to kang Gideon, Gideon, pagpili og mga sundalo, kanang mga kalalakinan nga makadaog og pana, mubingat og pana, makadaog, makamaong mo gamit og espada, makamaong mo gamit og bangkaw. Pagpili kay atong girahon ang Midianon. Nagsunod pa ba tatanan? Ang nasa gawas nagsunod pa ba? So, ingos Gideon, okay Lord. So, naka tigom si Gideon og 32,000. Katong wala kasabot og 32,000, 32,000 ka mga sundalong Israelita. Pero mag-unsa man ang 32,000, sulong nimo sa 100,000 nga sundalo sa mga Midianon. Kulang pa, tama? Deficit, tama? Oh, alkansi sila.
mo nang sultian ka na ko, sa gera natos kinabuhi ingon nga mga Kristo, anong taksundalutan ni Kristo? May mga panahon nga kulang ta. Ang atong payro nun, 10,000. Pero ang naani mo nga kwarta, 500 ra, 300 ra, kulang, tama? Hello? Ang bayranan pagpaopera, dako kayo, eh, butang na to, 300,000, 160,000. Pero ang naani mo, 10,000. So, kung ikaw sa imong kaugalingon, moingon gyud kang dili nimo kaya, pero kay Kristohano naman ta, naatay Dios. Pareha ni Gideon, Lord, 100,000 ang akong kontra, 32,000 ra ang akong sundalo. Wala gani mi katunga. And listen to this, unsay amazing kayo diha sa Ginoo? Ningon siya, Gideon, paghilom diha Gideon, ayok tig reklamo-reklamo diyang gamay ra kag sundalo. Kanang 32,000 Gideon, ing na sila kinsay talawan pauli. Kisinadlox gira pauli. Karon, gitapok na ni Gideon, 32,000. Nagunaunas Gideon, pildi me ani kay kulang ni. Pagingon ni Gideon, kinsay nahadlok ani nga gira uli, ni uli ang 22,000. 10,000 na lang ang bilin. So kung ikaw si Gideon, may yung ka Lord, wait sa Lord. Gano man eh? 100,000 ang among bangga, may 32,000 ako, kulang pagani na, kay wakatunga. Karoon nakuhaan pag yung 22,000. Sakti lang ang tatong talawan, Lord, kay matikbasan mo isugra. Nakuhaan pag yun, og 22,000. So 10,000 na lang ang nabilin. That is why, sa 32,000 nga batch sa training, 22,000 ang nalagas. Kami, 34 mi kabuo. Ano niabot pa mig? 40 plus, almost 50. Nga akong classmate, theologian, magpastor mi. Now, duha rami nga pastor. Pag-abot ng hapit na mahuman ang first year, daghang nangundang. Pag-abot ng second sem, nangundang. Pag-abot na ang second year, third year, nagkadyutay. Pag-abot ng fourth year, gamay rin na lang ming ni-graduate. Pito. Kaya ng uban nato, ng graduate, dili man sila theologian, education man sila, nga uban man magpaso. And then sa ni-graduate, pag yung duha rami nga naakaroon, sa gera, duha rami nga nasalang karon. So tanaw nato ni mga igsoon kining gitawag diri og isog maayo nga sundalo diha kang Kristo. Dito sa pagtulunan nga makatunan nato gikan sa tropa ni Gideon. Judges chapter 7 verse 8 a verse 4 to 8. Judges chapter 7. So kanang Judges, mao na siya ikapito nga libro sa Bible. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges. Ikapito na siya. Judges chapter 7 verse 4 to 7 mga igsoon. 4 to 8, sorry. Nanata? So, atras na ang gamay diri sa tres, ningon siya, sulti ang imong kasundaluan nga kadtong nahadlok, makahimo na sa pagpauli. Busa, 22 ang namauli o 10,000 na lamang ang nabilin. Imagine ako no, ang simbahan, si Lord di siya malipay sa simbahan, nga daghan kaayo. Ang ikalipay ni Lord, kanang mulahutay. Kanang dili mo compromise. Muna ikalipay sa Ginoo. Kay magunsa man ning 32,000 nga talawan ang 22,000. Magunsa man ning daghan kayo ining abot problema, puro mga lisang, puro mga hadlok, puro mga taranta.
I keep on declaring sa ako kani si mama manjot sige anak yun naman nagdasig yahay lang yung dinasigay ino naman na si mama ma fighting mother makutawag na mother fighting unya unsay mugula sa kung baba kay mutuo man ka kung sa gisultis Bible ingon ang Bible unsay mugula sa mong baba mo ibuhaton ni Lord. So sige ra ko ingon ni mama ma naara nay mo provide naara nay ihatag si Lord naay gamiton si Lord naara na ma naara na ma naara na ma naara na ma naabot gyud og ikalima ka kimo nga tinuod gyud gibuhat gyud ni Lord ang nigawas sa kung baba. Muna masigi ka kayo, pobre me, tanawa, makapobre kang samot. Magsigi ka kayo, lisod, good na. Sultian ka na ko. Labi na compromise ta. Because we are not marching on towards the enemy. Nag-atras man ta. Pero nag-declare na kagkadaugan, grabe kayo na. Kanamayan ka, Lord, na ipanalangin umabot. Lord, makabalay mi ane. Lord, sige lang ka-declare ana. Gi-honor na ni Lord. Buhaton ni Lord. Nga naman, gisulti na siyang pulong. O di, baka kon ang si Lord. Ikaw ray dili, musalig sa iyang pulong. Sakto? So, namauli ang 22 mil, 10 mil na lang ang nabilin. Kung ikaw, sige yun, Lord, kaya ba ne? 10 mil raman ne? And then, ingon si Lord, Gideon, kabalo ka, na mauli ng 22 mil, thank you. Nga waka nagdalag mga talawan. Musulong kas gira, dapat isog kag mga kauban. Kay kung talawan sila, makigira ka, pasanon pa ni mo sila. Sakto? Kanang kuyog ni mo sa tropa, nga, di mo tabang ni mo, magpabugat mo na ni mo. Tama? Tama ba? Oh. Pastor, wama may gira. Bisan ka ng hugason sa balay, gira na. Pero na ba mga isog na sundalong matubang anang hugason? Pasangin lang na ng module kanunay. Mga anak, ingong amen. Module me. Gamudyul ko nga, ha? Ikaw ato ate, sabi niya, ako'y module, ikaw hugas. Kuya, ikaw, gamudyul ko. Gitagaan mig module ni pastor. Naapil si pastor. So ningon siya, Joshua, no, Gideon. Kanang Jismel, ang 9,700 ana, mga hakog sa kalibutan ng butang. Wapa na human ang gira, imbis nga manghapa pa na sila kay naay sniper, naibog man atong mga kwartak bulawan, so manindog sila, mga igora na sa gira, Gideon. Kaya hakog man na sila bandi, hakog na mga kalibutan ng mga butang, hakog na sa kaugalingon nila mga panginang lanon, kwarta ray pagkagipanghuna-una na, Gideon. So ako raning gi-expound, gidritso na ako nag-interpret mga igsoon, amen? So ingon si Lord nga, kanang 10,000 Gideon, ako na silang sulayan. Ang mabilin ana maunay akong isulong sa 100,000 ng mga kaaway. Ala no? O ikaw si Gideon, Lord, wait sa kuhaan pa rin ni mo? Tanawa ang verse 4. Ang Ginoo mingon kang Gideon, daghan gihapon sila, dada sila ngadto sa suba, ug sulayan ko sila alang kanimo. Ang paubanon ko kanimo, muuban, o ang dili ko paubanon kanimo, dili muuban. Tanawa si Lord, nagbuot. Ano magkukulit ko pa ba nun ni pastor? Naman ko'y kagalingong iplete be. Ako na di ay bayad sa kong entrance. Ano magkukulit pa ba nun? Kabalo ka dili be si pastor magbuot ang Diyos bitaw? Ano di mga apilon? Nganong di? Paminaw ra kod kayo. Si Lord maoy magbuot. Gatuo ba di ay magdesisyon ng commander or ang leader? Nga dili, gipananghid sa Ginoo. Di ugamon ang buhaton, di kami mo'y paninglaw ni Lord. Kami mo'y sagpa, kami mo'y malatusan. O, paminawan na ito niya. So, ningon diya sa verse 5, gidala ni Gideon ang mga sundalo ngadto sa suba, o kang Ginoo, mingon ka niya, laina ang tanan nga mulala sa tubig
sama sa iro gikan niatong mangluhod aron pag-inom. Imagine na ng hitabua. Ang suba ilang baktasok tulo ka adlaw. Pila ka adlaw? Tulo. Yapirti silang uhawa. Kani ato mga suba baling limpiuha kayo. Kinagrabihan. Tulo ka adlaw nga ilang baktas gadala sila kahimanan gira. Pirting bugata. Di grabing uhawa ni. Ingon si Lord, ngadto ni Gideon ang commander, makanta man sa mga bata, ang gira ni Gideon usa ka dakong gubat, ang mando sa pangulo sayang mga panon, sundalo, sulong, usa ka kamot, duwa ka kamot, usa ka tihil, usa ka ulo. Ano? Gira ni Gideon eh. So gidala dito, pag-abot na dito, listen to this. Ang 22,000 wala napatay sa gera, namatay tungod sa ilang katalawan. Ang 900, ang 9,700 wala gihapon namatay sa gera, namatay tungod sa ilang kahakog sa kalibutan ng mga bahandi. Kabalo baka nganong dili ka makafocus mga lagas Ginoo kay sige kang gatanaw sa kakulangon sa mga bahanding gikinanglan ng kalibutan na. Sultian ka na ako. Kung kulang o kwarta imong bulsa, kulang ba ang gininhawa imong madawat? Saktoy! Kung kulang imong kwarta sa bulsa, kulang ba ang kusog nagyatag ni Lord sa imo ha? Namangutan ako nimo, kung dagan na kakayo kwarta, makapalit bakag 250 ml nga kalinaw? Ato kas butika sa Rose Pharmacy? Ma'am, excuse me ma'am, gubot kayo mong pamilya ma'am, gubot kayo kung kinabuhi. Papalita kong duha ka galon nga kalinaw ma'am. Ang kalinaw wala nas mga butang sa kalibutan, nasa Ginoo. So Gideon dadaan ang 10,000. Kabalo ka, daghan, gracias Ginoo, kipasanay tadre. Pero iagi isa lang rabagyutan ni Lord. Hebrew 1:12, uyugon ng tanan, ang dira mauyog o matangtang mawi magpabilin. Nga naman kung nga pabilin. Ilisun kayo, pabilin. Nakoy balatean, pabilin. Giaway ko ni Pastor, pabilin. Pastor, pa'y nangaway. Pabilin yun kay uyugon tang tanan. Bisan si Pastor. Katuwa mo ang mga pastor, wala po na sila pagsulay. Na mga panahon, maghuna-una na sila, manarbaho na lang ko no. Nya, masuporta na lang ko sa church o kinsay magpastor. Nya, kamao mo ka mo-drive. Mo-drive, magalagad ko kasi ginawa ko'y driver. Pwede nga na, matintal po mi ana, no? Kaya na maghuna-una kang, ako alang pamilya akong huna-unaon. Ako mga anak na lang, paskulahon. Matintal po ta ana. Pero pag ang imong sundon manggiyod ang Holy Spirit nasi mong kasing-kasing nagsulti kanunay mo ni buhaton. So deny yourself. Katong imong katalawan, katong imong kahakog sa bande. I-deny ito. Kay basing maapil ka sa 22,000 or maapil ka sa 9,700. Udi ka maapil sa 300 nga musulod sa langit. I mean, wako nakingon 300 na musulod sa langit at inse. Ate plus inse. Ang akong gikuag base ang Gideon, ang gira ni Gideon. And listen to this. To na, 10,000 na lang. Ingon si Lord. Dada na sila suba. Kadtong gagunit sa ilang espada, nga murag liyon nga gatanaos palibot isog kayo, layo kayo panglantaw unya gagunit sa ilang espada, unya nikabu lang sa suba, sa tubig sa suba, unya gitilapan lang ang tubig, gikabu ra silang kamot gibutang sa baba ingon ana ya gagubunit sa espada gabanter gas palibot nang lala murag iro nga nag-inom mauna sila ang tinuod nga mga sundalo nga bisan tuod nang inahanglan sila kay uhaw kayo sila tulo ka adlaw nilang baktas kapoy kayo sila pero pag-abot na sa daghan kayong panalangin wala sila nahakog na focus ra gyapon sila sa ilang misyon nga mao ang gera mao na nga wala sila sa tubig ng tanaw nag-inom sila ng tubig gagunit sa espada o gatanaw sa palibot daw mga iro mao na Gideon ang tinuod ng mga sundalo. Now sa atong kinabuhi unsay application ani manginabuhi ta mangwarta ta kay unsay atong kanon
mananom ta, magdigusyo ta, magunta, mag, sana, mamuhi ta. Tanan natong imuon. Pero ang atong mga mata, wala diha dapat naa sa Ginoo nga nanghatag sa misyon. Haskang paita, mga igsoon, kay pag-abot na dito suba. Pamina mo ha? 300 ra ang nakit-an ni Gideon nga gagunit og espada nga gatanaw-tanaw gyapos palibot basigna ay mga Midianhon aning sundalo unya nag-inom sa tubig nga gikabura sa ilang mga palad daw mga iro 300 ra kabuok. Wait sa Lord, kung ikaw si Gideon may ngungo ka, Lord, 32,000 kulang pagani, okay na unta to, gikuhaan pa jud nimo 10,000 na lang. Karon 10,000 na lang, kuhaan pag yun mo aning mga hakog. 300. Wait sa, ang 300 ba, Lord? Kaya ba nila ang 100,000? Nasultian ka na ako, bisag na kakaroon sa kakulangon, na kay Diyos nag-iya sa tanan. Amen. Bisag feeling nimo ang imong nahuptan gamay ra kaysa sa imong problema ang kinadakuan nga na sa imong atubangan. Ayaw ka goal kay na kay Diyos. Nga tungod sa worry ang among mama. So nagpray go ko, Lord, na I hope na ikuan mauna mauna. Gipakita na siya pananaw ni Lord nga nauli na siyang naayo na siya. Sabi ko, ma, gituyo na sa Ginoo aron dili ta magpakawalag paglaom. Gipadayag ra na sa Ginoo daan. Nga mao jud nay mahitabo. O di po, si Lord, mampugyapo yung magbuot. Kabalo mo mga igsoon, ako ang pinaka-excited nga mahitabo sa kong kinabuhi ka ng kuhaon ako ni Lord. Wala ko'y labot o kanusa. Gani, kagahapon ba tingali to, anang buntag asa akong wife, nisulti ko sa iya. Nga, buha ko kabalo ha. Kuan na ni kay, ingon magid ang Biblia, pangandam ka mo sa tanang mahitabo. So what if kaliton kong kuha na sa Ginoo karon nga simana, sunod bulan? Mag-ligon ka, mabarog ka. Kay muwali ka, mupakaon ka, mutudlo ka. So, yan, huna-hunaon, lisod na. O kita po, kalibutan nun tang manghuna-huna, mayingon po tang, ay, sulti ana. Musulti mo ka nang maot mo na. Hoy, musulti ta ana aron, dili ta makalitan, andam tadaan. Andam tadaan. Mabito ng uban na may tabuan na sa pamilya, nang luod si Ginoo, nipalayo si Ginoo, nag-backslide si Ginoo. Nga naman, wala andam. Wala nagapangandam. Pero kung mungingon na gani kag magkinaon sa may tabu sa kong pamilya, sa mungingan, pabilin ko diya sa Ginoo. Kaya di ka andam. Huwaon ko galit ni Lord. Di enjoy ko sa langit. Ikaw nas kalibutan ng luod si Ginoo, ni backslide. Natimingan, napos imong pagkatapos. Impero. Di na nun tayo makita. Munang dapat andam ta kanunay, sundalo ba diha sa Ginoo? Naguna-una ba taan na mga igsoo? O kanunay natong yunahuna ang suba. Wah, lumiaan. Uy, ha, grabe ni nga kwarta. Dakuan ni income. Ha. Katukod ko anig. Ang suba ratong yunahuna. Wala na ta gauna-una sa misyon. Ano sa itong misyon? Daugon na to ang gira sa kinabuhi. O dawato na to ang gante nga maong kinabuhing way katapusan. Naapa ba ta? So, kining 300 ni ingon diha pagsulti. 6, verse 6. Tanawang verse 6. The number of those who laughed with their hands to their mouth was 300 men and all the rest of the people what? Milk and drink the water. Grabe ng langoy ng uban tingali pa. Nilamos pa ng uban. Pero relax ra. Kabalo ka na anak kas grabe kayong Panginang lanon. Pero relax ra gihapon. Sunod si mana mo saka na pod ang gasolina. Kita mas group chat na taga LTO dito. Wa mo kagets kids ato ba? Musaka na po, sunod si mana ang gasolina. Ugsultian ka na ko, ang karni ra sa baka ang dili musaka. Nga naman,
ang atong mga baka, ito guay rawas daplin sa butan. Mayong kagbaboy, i-transport pa ang feeds gikan sa Manila, gikan Cebu, gikan Davao, gikan Mindanao. So ang transportation ana, ipatong na sa pinakalast nga product. Ano sabi na? Karne. Imong feeds, mauning nga sako, ikarga ni mo og barge, pilay-plity diya sa barko, consume sa gasolina, isaka man ang gasolina. And then gikas barko, ikarga na pong truck, gaswildo ka sa sakyanan, abang ka sa truck. Pag-abot dito sa bodega, dawaton panas dito sa mga argahay. I-unload na nila, gaswildo po ka ito nila. And all of that will be added to the original price. So nagmahal ang tanan, baka ray dili. That is why ninaog karon kaning tanan, gira ng daan ni. Kung Kristuhanon kang mabaw og panabot, hadlok, balaka na ka, unsaon na ni. Pero kung Kristuhanon kang nagsalig sa Ginoo, moingon gyud ka ang bayranan ni Gideon, 100,000, ang kwarta niya, 300 ra. Nabayran niya, nidaog siya. Nga naman, naay Diyos. Wala na ganitay maimo, ipadaplin pa nato ang Diyos na unsa ng gawas. Amin, taga-kwase. Taga-kwase, ado. Ako, sungon lagi, ma'am. Dikon ba? Salamat sa Ginoo, nakabisita na po dari. Inga na ang may tabo, mga igsoon. Di ka mo daog kay mayo kaglawas, talented ka, kwartan kay ka, di ka mo daog. In fact, si Gideon pinaka-weak. Gipasulong pag yun, 300 warriors ra. Bangga nila, 300,000. Nga nung nidaog man eh? Kaya na ay Diyos. Kana mga Kristuhano niya ang feeling kanunay pilde. Kana, murag, sunapligib kayo ng atong pagtuos Ginoo. Tuduhan ta, badlungon ta, aron ang pagtuo mabuhi, baligon. Awayon pa ning namadlong. Hala no. May gabi eh. So, 300 ra ang gidala ni Gideon. In verse 7, unya ang Ginoo miyon kang Gideon, luwason ko kamo, og padag-on ko kamo sa mga Midianhon, pinaagis 300 katawo nga milala sa tubig, paulia ang uban. Hala no? Nakapasar sa unang pagsulay, sa sunod nga pagsulay, uli, backslide. And 300 ra ang nagmadaugon. And then, kining 300 nga madaugon, sunod-sunod na ng kadaugan, mabot anis ilang kinabuhi. Nga naman, sa training palang daan sila, napildi na nila ang ilang kaugalingon. Matthew chapter 10 verse 36, ang pinakabanggiitan imong kaaway, naa sa sulod sa imong balay. Kana mao ang imong kasing-kasing. Kana mao ang imong kaugalingon. Kana mao ang imong garbo. Kanang imong kadlukan. Kanang imong katalawan. Kanang imong kakog sa bandis kalibutan. Maunay pildiha, pag napildi na ni mo among kaugalingon, bisag unsang gira sa imong palibot, mudaog ka. Kay naaman ang Diyos. Kung naa ka anak ka karon nga naminaw, muingon ka pagsulti, di ko ka mag-eskwela, kay pobre si Papa. Walay panarbaho si Papa. So may gisulti ni Lord ni mo, giingnan ka niya, asang bersikulo ano yung, o John chapter 3 verse 10, di ka kauman o iskwila kay mong papa, way ayong trabaho. Naas Biblia? Maminaw kasi mong kaugalingon, di ko kamudaog. Munang pildihan mong kaugalingon, aron di na na nimo paminawon, ang imong paminawon ang Diyos. Unsay gisulti sa Ginoo. So 300 warrior ni ingon si Lord. Kining 300, pinaagi na nila, padag-on ng ako niya. Papaulia ang 9,700. No? Siguro ang 22,000, oh, may gulaman sila, to, ang Gismil kay nakapasar. Din pag-abot sa unahan, ang Gismil, nakuhaan pa rin 9,700. Nasa atong kinabuhi mga igsoon ang kadaugan, ayog i-blame ang Ginoo, ayog i-blame imong ginikanan, ayog i-blame imong isig katao, i-blame imong ang imorang kaugalingon. Kaya ang kadaugan, gidesign naman daan ni Lord sa tanang musalig niya. Nganong nasulat man ang Biblia, aron ang tanang magtutuos Ginoo, pag naa sila yung mga problema, mubasi sila kung unsay nasulat sa Biblia, giun sa pagdaog aning mga tao nga nasa Biblia. Kung naa kasbalatian, o sa may gisultis Biblia,
Isaiah chapter 36, 37, 38 and 39. Sa gera ni Daog si Hezekiah, sa balatian ni Daog po siya. Kisa'y nagpadaog ang Ginoo. So gisulat na niya, aron ikaw ka ko nga maupoy problemahon ni mo na, mabasa ka diri, musalig kas Ginoog di sa imong kaugalingon. I tell you, ngisi-ngisi ka karon pero nakaibugat kayong problema. Pero kung imo na itugyan sa Ginoo, sunod bulan, sunod simana, or sunod ba noon tuig, lipay na po ka. Nga naman, nakalabang na po kas mas dako pang problema. Naano mo ang desisyon kung mamalipayon ka o dili? Mahinano kang tulog o dili? Matingala siguro mo nga, si pastor, sige niyang gihimong example yung kaugaling. Huwag mo ko ilang naibawaan. Naasa, grabing panginahanglan nun. Dili po na mo pwedeng hilabtan ang gidala diha sa panudanan sa Ginoo kay daghan kaayong trabahoon sa ministry. Although, mingon ko nga ang baka na may katungod sa pag pero kay sa pagkakaroon, ga lay down pa muntag foundation, daghan kayong kastuanan, so diha ra na, dili na pwedeng i-appel na mo sa among gera. Ato nang ibutang sa mission, ato nang ibutang sa savings, ato nang ibutang ng anak. So after that, maguna-una nakaasa naman mi ani, asa naman mi ani. Pero ningon ang Bible, si God mao ang Jehovah Jireh, ambot di pasabot, Dios nga mag-provide sa tanang gikinahanglan. Numbers 14:28, isulti sa imong baba akong buhaton, ingon si Lord. So sige kong nagingon, ma, i-provide na ni Lord. Ma, naghan pa na ma. Naapay mo abot. Ma, tanawa. Na. Abot yung 5 kaki mo. Og naapay tulong na kulang. Pero si Lord mo'y bahala. Ako sige kong complain ni Lord. Lord, nanarbaho ko sa imong opisinahan. Kabalod yung ka, inganera akong allowance. Mora na. Pero wala ko nagdipindis bungas akong kahago mo ng akong allowance. Kaya nagdepende ko sa panalangin. Sultian ka na ko, bisang saon, lagi nimo paningkamo, tambling-tambling. Kung why panalangis, Ginoo, ang imong bungas kahago, mawala pa. Pero kung naay panalangin, nadawat nimo ang bungas sa imong kahago, wow, thank you, Ani Lord. Naapay unexpected blessing na maabot sa imong ah. Munang panahon yun eh, ingon nga maayong sundalo ni Kristo, buhi o natuog ayon ni atong pagtuo. Kanang, usa ka babae, may anak. 3.5 years na nga walay ulan. Gutom. Usa na lang kakumkum ang harina. Ug naay gamay nga lana. Ningon siya nga to sa alagad sa Dios mo si Eliseo. Samay ako mabuhat ni mo. Unsa may naa ni mo. Ingon siya, na ako'y gamay nga lana. Kisay magtuo nga gikan sa gamay nga lana, madato siya kayo. Makakaon sila hangtod muulan. Mauni, ang kasagaran ng mga Kristoanon, mga sundalo ni Kristo, pildi kanunay matag-adlaw, nga naman, nagsalig na lang sa kaugalingon, nagsalig sa unsay kwarta diha, nagsalig sa gidaghanos bugas, sa sudlanan. Wala na nagsalig sa Dios. Bawaan man yung mga taong kasalig sa Ginoo, kaya bisag dako kahit problema, malinawon gihapon, naabuhi ang paglaom, may nampuon kanunay sa Dios, nagsalig sa Ginoo. Nga na, Ramana. And no matter what, ang Dios may bahala, mga igsoon. Naapat ha? Ingon diha. So, papaulia ang uban. Verse 8, gipapauli ni Gideon ang tanang mga Israelita gawa sa 300 katawo o gipanguha nila ang mga kasangkapan o ang mga budyong nga sungay. So kini mga 300 maoy ni dala aning ni ang mga unsay tawag ana kanang clay pot bitaw kanang ununan sa unas katigulangan nato. So na tay kulon og mga budyong katong mga sungay sa kanding. Nga kining maong kulon mga igsuon mo ni ilang suglan sa ilang torch kato ilang mga suga gisulod lag kulon. And then tanawa ra guning ko ang imagina na ay kulon eh, kulon ng akong gigunitan. Nya kining microphone nga akong gigunitan, mo ni sa isuga, torch. Kanang kawayan nga na ay pabilong na ay gas, torch. Buslutan ni nga kulon, sa sampot ani,
Unya ipalusot dito ang kalayo, ang suga, ang torch. Okay na, nakuha ninyo? So gagunit sila og torch, pero ang ulo sa torch, maotong kulon. And then sa pikas, ang sungay nga kanding nga maoning budyong. Nga kung magdungan sila bulhot sa trumpita, mauna na'y signal nga musulong na ta. Daga na. So, muna yung mga kasangkapan nga ilang gipunit. Mga kulon, suga, o ang budyong. Katong suga, gisulod nila sa kulon. And then sulong na sila, gibahin pagyod ang 300. 100 dito sa silangan, dito dapit sa habagatan, 100 diri dapit sa amihanan, 100 suga, atbang ni sila. Kung ikaw si Gideon, reklamo na po ka. Lord, 22,000 gikuhaan ni mo, 22,000, 10,000 na lang. Kuhaan pa ni mo, 9,700, 300 na lang. Ang 300 bahinon pa ni mo, Lord. At luka man eh. Sulungon mi ane. Pero kay ang Diyos may maghatag kadaugan. Bisang unsa kagamay na lang nang naani mo, imarad yung bahin-bahinon. Nag-discuss sa DYRD atong niaging gabi ang perting lisuda kuno kayo kay Mona ng mga palalito. Ni-comment ko, gibasa po. Jonas, Karch, Katubig. Samunta akong comment. Ingon ko, abang maikli ang kumot, matutong bumaluktot. May nga manta, ay, lisuda ng panahon, pero kada adlaw gamilkti. Ay, lisuda ang panahon, pero kada simana kapariban. Ay, lisuda ang panahon, pero siglaag. Mahal kayong gas, pero siglig, libot, buhol. Riders. Mga riders. La, libot-libot, buhol. Pag-uli, gipensyonan mo. Kanay yung kalaagan na may pensyon? Oy mga batanon, naaga na apatay tinaw nga pang lantaw o pang dungog, daghan patag kusog. Sultihan ka na ako, masigira ka katulog, wagoy mo, pensyon ni mo, inigsaysinta ni mo. Pero bisan pag dili ka, wala ka na narbaho, kung kugyan lang yung kakaayo, waton kay pensyon, nampo kay tinigom. Tapukan kasi imo mga apo. Inikatapos atong kinabuhi, lo, asa man ta? Oy, wa na di ay. Pulipid na ang St. Peter. Pulipid na ang Serenity. Pulipid na tanan. Nga pa'y bilin. O, kaning bilin. Pangaligo, magdagat, pasalamat, wala na ko. Nga na pa? Kaling nga na, magpasalamat, kinawala na ka? Katawa si Hannah. Marag. Okay, padayunan sa nato. So, 300 lang. Insultian ka na ko, mga igsoon. Naakas imong gilingkuran karon. Huna-huna apag ayon eh. Apil baka ko sa 300 inigbalik sa Ginoo. Sige karon, galingkod man kadya. Kun karon matapos imong kinabuhi. Ayaw kay nga buyag simba ko. Kay mo na isultis mga walay tarong pagtuos Ginoo. Kun karon matapos imong kinabuhi or ugma. Apil ka kas 300 sa panahon ni Gideon nga musulong sa gira. O sa atong panahon karon, apil ka ka sa may langit. O tuwa pa'y mga sala ditong nakahukot. Tuwa pa'y barkadang nihukot sa imong tiil. Sa radyo ministry sa DYRD, mga igsoon, ang gisgutan dito kining paglikay sa legal nga droga. Pero naabot lang dito ang addiction sa social media. Sultian ka na ko. Mas lala man di ay ang tao nga na-addict sa social media kaysa sa na-addict sa droga. Sultian ka na ko, why? Ang uban, nag-take sila og drugs. Wala na ko sila gi-justify ha? Likayan yun eh. Nga mga butang. Ang uban, nag-take sila droga kay na sila'y overtime, arong lagsik. Di ba mo na ilang gihimo? Ang uban po, na sila'y biyahing lagyo kayo, mag-take sila anak, kaya arong dili sila tulgun. Pero, kasagaran gigamit yun na sa night mga krimen, munang bawal guna siya. Gidili guna siya sa gobyerno, sa mata sa Ginoo, di guna pwede. So muna gi-fight. Pero ako nakita nga mas lala ang nahitabo kung adik kag social media. Ngano man? Katong nagsuyop og drugs, kugi kay nga trabaho. Ang naadik sa social media, ultimong pagtangtang ras iyang face mask. Di nakabantay.
nakatulog na lang ga face mask. Trabahoon sa balay, di igyo na niya trabahoon. Tungod kay naara kanunay sa cellphone. Muna di ko mutuwa na mo yun, yung mga, ang excuse karon nga, baga kayo mong module. Baga. Nawong nato mo'y baga. Kaklaro ano? Uy! Klaro ano? Kay bisan pag unsa kadagan sa imong bulaton, kung imong una-una kamao kay kang mo-manage sa imong panahon, kaya man nimo. Ano mo yung tag one step at a time. O ito muna, pag di natapos, bukas na naman, paulay. Hello? So, dili ta maka excuse gayud mga igsoon. Ang willing lang gyud unta tang atubangon ato ang tanang gira sa kinabuhi, pagsulay sa kinabuhi, kagutom, kawaladon, balatian, mga sakit, mga bayronon, mga gatulo na to, mga panimalay. No? Tanan. Kung naalang tay Ginoo og tinuot ang nagsalig niya, mudaog manggyud ta. Mudaog manggyud ta. Kanang moingon kag puhon, makakwarta ko, palit ganyan kong sentrain takabuok. Parang matupan akong balay. Nakakwarta kapag kaugma, 1,000. Kulang po nag-30 kasi. Kung utukan ka, palit sa kung usa kasi karon. Di ba? 29 na lang kasi imong palaliton. Kaya kung maghulat kang, ma-insakto na yung mabot, nag-sitimel, mabot, nag-jismel, ano makapalit, kung 30 kasi. Di man gina, maitabo. Munang Kristohano na, magpusta-pusta pag mga swertres. Adto nas pamasin, di na mo salig sa promise ni Lord. Pilapil pa mo diha. Sundalo na tas Ginoo, ayaw pa civilian diha. Usa sa problema sa cross encounter sa PIDEA o sa pulis sa Quezon mga igsoon. Nga napatian ang PIDEA, napatian po ang mga pulis. O sa inungdan, naay mga pulis nga nag-sibilyan. Pareho silag misyon nga idakop, dakpon eh. Ang PIDEA, wala siya kaila atong gibaybas o katong gipalitan, nga pulis po na ito. At kato po ang pulis, nga kunyari na ditong apel, pulis, pulisya, kaya wagay uniforme, wapo siya kaila sa PIDEA. Pino sila, binakbakay sila. Unsay mali, koordinasyon. Wala sila nagsabot, wala sila nagstorya. Second, nagsibilian mo diha, wako kaila ninyo. Malay ko mga drug lord, di ay mong may mga pusil mo. Di nag-cross encounter sila. Ing ano yung may tabo, mga igsoon, mga Kristohano na tatanan, and dili pwede mga igsoon nga daggan na kayo ang musanay o gayo ang church pero mahisama sa kagidyon nga 300 lang. Example, maabot na dere og mga pulo kabuok. Ay, magtugan. Example ra nga pulo na takabuok. Nasa gawas, amen. Nga tulo ra kabuok ana mga igsoon, may mulahutan, maoy mubarog, maoy magpadayon, maoy maninguhas, kabubuton sa Ginoo. Lisod kaayo na mga igsoon. I tell you, dera. Sama kang Gideon og sa 300 warriors, kita man ang Spartan nga movie. Spartan ba na? Mga Sparta sila, unya, ilang 300 na sila. Nanay sa lidaan ng mga igsoon nga gakupo sila og mga pula. Mura sila mga superman na nagbahag sila. Unya, gira nga gira. 300 na sila kabuok. Na? Nya tuo mo ana mga igsoon. Naana siya sa history, pero ang mas klaro gyud nga naa sa history og tinuod gyud kining ni as Bible sa time ni Gideon. 300 warriors. Nidaog sila. But paminaw pag-ayo, inig pangalagad ni Mos Ginoo. Unsaon man pastor og di ko mulihok, mag-unsa na lang mis among panimalay. Mali. Kisa nagsugo nimo nga kung mangalagad na kas Ginoo, matulog na lang ka kay panalanginan ra ka. Mali. Yes, nang alagad kas Ginoo, ni apil kas pagkasundalo, pero ayaw ibutang ang imong espada. Ang imong panginabuhi na, gyapon magpadayon, gyapon na. Sultian ka na ko, di ka mo apil sa sundalo sa Ginoo, gagunit gyapon kag espada. Ang akong ipasabot, di ka na ka mga alagad sa Ginoo, nanarbaho gyapon ka,
Mali, kisa may matang imong kadaugan. Ikaw, sa imong kaugalingon, kulang. Because pildi na ganit ang daan kung wala ang Ginoo. Amen? So, kining mga sundalo, naba diri mga sundalo? Hello, mga sundalo sa Ginoo. Amen? Kanang mga naka-uniforme nga mga scout ranger, marine, Philippine Navy, even ng mga police, Philippine Army, Philippine Air Force, kana sila tanan. Walay usa nila nga naka-uniforme, unya nagpalit og kaugalingong pusil, nagpalit og kaugalingong bala, nisulong sa gira, nga sila ray nagswildos ilang kaugalingon. Silang tanan nga naa sa panggubata, naa sa serbisyo, giswilduan sa gobyerno nga mao ang ilang amo. Nakasinabot ha? Sabta pag-ayo ni nga kung musugod na kagsunod pangalagad sa Ginoo, ang muswild amuganti ni mo, ang commander nga mao ang Diyos, dili ikaw sa imong kaugalingon. Maong gibalik-balik sa Bible pangaigsoon pag-ingon nga, kining bungas kakugi, dili yun ni makatupong sa panalangin na gihatag sa Ginoo. I said to my wife and I encouraged to my sister-in-law pod, naminaw na siya diharon. Bisan sa mga young people nga ni akaron, huwag kamong tanan. Every time nga naay mo abot ninyo, nga dili bunga sa inyong pinangkamutan, is what? At the end of the month, at the end of the year, ibutang dito pila ang financial blessing na dawat nimo sa imong pagpanarbaho. O pila tong blessing nga nag-abot nimo, makatawa lagi ka. Makatawa ka. Because wala rana sa kumingking. For example, ako. 5,500 ang akong allowance every month. Kasha? Dili. So, every month is what na muna, totala na sa whole year. Amo pa nang kuhaan, laina ng Thanksgiving offering na to, pagbutang na tithes na to, ang atong offering, kuhaan dyan na daan, bahala na ng sublag sa una. Kaya mauman ay gisultis, Biblia ang aruna, kaya panalangin, buhata na. So, kuha unday ng ikapulo, kuha unday nimo tong offering, kuha unday nimo tong imong pagpasalamat. E sa tungod kay kulang o kulang o kulang mangyod, ano maning mara magkulang? Ah, sige, mag-first fruit ah. Manday lisod na hinoon, mag-first fruit pa hinoon, samot ka lisod. Sige lang, agwat taon na to, kay bakit on, si Lord man nagsultis Bible, be. Wala mo na ako gin-courage, ana. Depende na sa inyong pagtuo. Pero alanganin yung pagtuos, Ginoo, mo na hinungdang, kinalisudan doon ta. So sige, first fruit ta. Una na tong allowance, ana, nga tuig, ato nang ihatag sa Lord. And dito na may gasugod og suwat, mabdos ang akong wife, ni Zania. Gasugod may suwat. Munang until now, di may muhunong og suwat sa prayer request sa among mga pag-ampos, Ginoo. Di po may muhunong suwat sa among mga panginahanglan. Inig na apoy maabot among isuwat, kairong inig pasalamat, makita. Naabita? Pero ang problema lang mga igsuon, Kristohan nun ta, pero wata kasabot unsa ning atong pagka-anak sa Diyos. Kamong mga ginikanan, pasagdan ba ninyo yung mga anak? Dili. Labaw na ang Diyos. Munang ligunang yun, hingpita ang imong pagtugyan o pagsalig. Kini nga balatian, kung provide na ni Lord, pakapatambal pa mi. Pero di ni-provide ni Lord, kaya ayoko ni Lord, di na ni. Sila na bahala tanan, nga na ba? Munay gusto ni Lord nga hingpit nga pagtugyan. Ayong mga nag-business diya, mga ginagmay ninyong negosyo, itugyan as Ginoo. Di kumusimba kay bantayan yun ako na eh, anak. Unsa. Ikaw na inaning kamot, parang muswag na. Kamong diring na nag-negosyo, butangig karatulan ang inyohang mga tindahan. Butangig verse sa ubos. Sunday, para ni sa Ginoo, munang close me. Na ang verse sa ubos, love the Lord your God with all your heart. Nay mo yung ito, ayo, ay sirado man. Mubasa pa gani. Love the Lord your God. Amo ding sirado. Nga na lang. Tanawa, di ba? I-bless ka ang tama ni Lord. Kisa mo itong baboy nga gibiyaang ng anak. Bantayan, mga ipit o niya na. Ah, pero Tracy kabuk anak. Na, sag din na di ha. Ta, simba ta. Naghano ng baboy. Kabalo ka mga igsoon, kung imo mong yung unahon ang Diyos, maumang yun na isikrito diha, nga nagyo kay kadaugan. Nga naman, walay sundalo, nga niapil sa gera,
nga siya ay nagpalit siyang arma, siyang bala, siyang uniforme, siya ra po ay nagpalit siyang pagkaon, o siya ra ay nagswindo siyang kaugalingon. 1 Corinthians chapter 9 verse 7. 1 Corinthians chapter 9 verse 7. Ayok kabala ka mga igsoon kay mahuman na lagi taro. Ang 1 Corinthians chapter 9 verse 7 gisulti diya mga igsoon nga kini mga sundalo naago na sila ay madawat diha sa Ginoo. Nana diha? Okay. Ingon diri, 1 Corinthians chapter 9 verse 7. Kinsa may sundalo nga magsuhol sa iyang kagalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan. Naa ba? Kisa'y nagsweldo sa Pilipinibis, Pilipinas. Nga siya rin nagsweldo sa iyang kagalingon sa kisakay ng barko. Sulong sa gira. Naa ba mo yun? Ibawaan na rin arme? Nga nagsweldo sa iyang kagalingon, nagpalit sa iyang balag, pusil siya? Wala. Ang gobyerno nga mo yung agalon. Now, karon kay ni apil man kaning kinabuhing Kristohanon nga mosunod sa Ginoo, mga lagas Ginoo. Ang Ginoo maoy mo mupanalangin nimo mo nang ingon dia, who goes to war at his own expense? So, lami kay mga lagad sa Ginoo, mga igsoo. Ako sige gani kog huna-huna nguta kayo ni kay binig prayer human sa prayer pagkaugma na isimba, sunod na pud ugma na nang poy prayer, kay kasunod man ang mama. Human ana nga prayers mga mama na napoy nagsunod pagkaugma ang mga batan-on. Human sa pagkaugma na napoy gasunod ang music team. Human sa pagkaugma na napoy gasunod ang atong simba. Human sa ana pagkaugma na napoy gasunod ang jam. So naa kalunay ang prayer. Unya dia sa prayer sige kang ga declare, sige kang ga declare. Pero sa prayer lisod gyud kayo mi Lord. Luoy na mo Lord. Luoy gyud ka. Pero sukdan na nimo declare Lord. Gagunit na kus bandila sa kadaugan Ginoo. Pagkanta sa influence dito sa Valenza, hapit na alaunas kadlawon. Tantarag tantarag. Dahunog sa pagdayig. Ako ra og ang mga bata si Mama diri na bilin. Pero gaagas ang akong luha nga sayaw po ko sa kwarto kay tulog mga bata. Gaagas ang akong luha og nag-declare ko, Lord, nagdahunog na ang kadaugan sa akong mother-in-law. Nagdahunog na ang kadaugan sa church. Nagdahunog ang kadaugan sa mga kasging sakupan. Gahila kong nag-declare, nag-declare, nag-declare. And after that, nilingkod ko, nagpasalamat ko sa Ginoo. Gaagas gyapon ang akong luha kasi ginakog-comment dito sa live. Madaugon ko, mauni mo na, ka-comment ko dito. And then gidala ko ni Lord sa Isaiah, pareha sa akong gisulti ka ni Anto 49. Ingon nga po siyang, mas dako pang butang ako ipabuhat nimo. Ang next verse ningon siya, pabangunon tikaw. Himuon ka na ako nga maoy mo bangon sa akong mga kaanakan, nga nangahagba. Sa kaliwat ni Jacob, sabi ko, kinsa ka mga Kristohanon Lord nga nangahagba. Wa ko kabalog unsay mga giagiang, mga kabugat, kasakit. Ang yawa mo'y atong kaaway, dili ang tao. Dita magpaluyuluya, kay madaot as kaaway. Maanot as kaaway. So nagprayer ako. And after that, ingon dayon dito sa pagpadayon nako sa mga verses anang Isaiah 59. Ingon aw 49. Ingon dayon dito. Kugusun, ano? Mamauli ang akong mga kaanakan. Katong mga naasa sila nga nasa layong dapit, mamauli sila. Pagkaugma nagsugo dayon. Kunah di ana. Tawag na dayon tong sa Mindanao. Pastor, uli mi, Manila. Pastor, uli. Nasa Negros, uli. Cebu, uli. Nasa Luon, uli. Uli, tanan. And si Lord, grabe kayo. Ingon siya, kung mga lagad kas Ginoo, dili ka maghago nga kanang ikaw mo'y magasto aron ka mabuhi. But ang imong gialagaran nga mao ang Diyos. Munang lami kaayo ang kinabuhi nga Kristohanon, nga ang gipasabot sundalo ka ni Kristo. Okay ba? Sundalo ta ni Kristo mga igsoon. 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 5. 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 5. Dugang ni nga pagpasidaan kay basig nangutana ka nga Lord Kristohano naman mi nangalagad naman mi nimo Lord pero nganong ingani gihapon ang nahitabo sa among kinabuhi. Ngayon, ingani na itabo sa pamilya. Mauni ang tubag. Share in suffering.
as a good soldiers of Jesus Christ. So, dawata mga pag-antos, pagpaubos. Naman po'y nag-antos. Ah, Christian bitaw ko, nag-antos. Musik, bagulbol. So, wana ni dawat, wana nagpaubos. Share in suffering as a good soldiers of Jesus Christ to please the recruiter. No one serving as a good soldier gets entangled in the concern of everyday life. Kaning verse 3, niingon siya, verse 4, mga igsoon, niingon siya pagsulti. Nga, gusto sa usa ka sundalong mahimuot ang iyang labaw, busa dili siya mag-apil-apil sa kalahiukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Usbo na ko. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot kaniya ang iyang labaw. Muna atong first duty, no? Mahimutan ang labaw. Busa, dili siya mag-apil-apil sa mga buhat nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Klaro na, ne? Nasabta na, ura ko pa ning hubaron. Akong usbon, gusto sa usa ka Kristoanon nga magpahimuot sa iyang labaw nga mao ang Ginoo. Busa dili na siya mag-apil-apil sa mga paghubog-hubog, sa mga paglibak-libak, sa mga pagbutang-butang, sa mga garbo-garbo, sa mga nandiritanan. Karon pangutan ay imong kaugalingon. Ayaw kasuko ni pastor, imong kaugalingon kasuko kung gusto ka. Wala na ba ka nag-apil-apil sa mga kalihukan nga walay labot sa imong pagkakristohanon? Pangutan ay imong kaugalingon. Kay kusog ramon ta maingon, higugma sa Dios, naadlok sa Dios, pero atong binuhatan na makap. Klaro? Klaro? Before ka mo chat-chat, mo text-text, o kisa na inyong pang chat-chatan, textan, sexan, naghuna-huna na ba kang daan nga, ayay. Murag ng limbong ko ani ni Moira ba? Kailan mong Moira? Sikat kaayo nga singer? Iya pong ba na sikat po nga singer? And puro sila Christian. And gikan sa ilang pagminyo, naglimbunganay na day sila, hangtod 3 years, nagbulag sila karon. Og daghan pong nangaguolo, sa inyong labot, oy! To si Cardo Dalisay, gisigak bunal o pala, manong naguolo po ka, o sila labot ni mo? Wag ka kagool nga waka nakadungog og walerong adlaw. Wag yo ka nagool nga waka kabasag Bible. Wag yo ka kagool nga waka ka simba atong Domingo. Wag yo ka kagool nga waka kasimba atong midweek. Wag yo ka kagool nga waka na apel sa prayer meeting. Pero nagool kang si Cardo Dalisay gisiyag bunal og pala. Di ka bagag na wong ana. Pamina mamurak og sakit kay musulti no. Offended kay Manolte, pero ako nang gituyo aron magmata ta. Amen ba? Napadri uban nga sa lidara, pero naangin ang TV inutang. Kay si Cardo Dalisay gisigihag bunal og pala ang iyang nawong. Tungod sa iyang kasuko, lamay na kayong itabang, nakagunit po siya siyang tapad o pangkalot sa likod gani. Lamba po niya dito sa TV, di nagubay ang TV. Samantawo ng mga kinabuhi aoy. Yes, we do. Listen to this. Naata ka niya atas kalibutan, makalingita, makakita ata, naata diyang dapita, dita kahinggawas. Pero ayaw nag-apil-apil. Pila pa man di ay kawali mong gustong madungog. Pag yung dito, ayaw gubog-gubog, ayaw gubog-gubog, ayaw gubog-gubog. Pila pa ka gustong ayaw pag gubog-gubog yung madungog. Ayaw pangilabot, ayaw pangilabot, ayaw pangilabot, ayaw pangilabot. Ano sige, ayaw pang pangilabot. Ayaw panglibak, ayaw panglibak, ayaw panglibak. Mauno ay kanunay gipang buhat, unyak mga ning church o maigo sa walay mga suko. Kato mga nangasuko, diha, chat mo na ko unya kay next Wednesday, kamoy akong pawalihon. Balos pa. Mga igsoon, ini ka Wednesday, wali na ka rin. Mga igsoon! Ayaw ninyo gamita ang pulpito sa paghilabot, kinabuhi sa uban. Nga na, ni Balos. Di magpabadlong. Ayaw na, mga batanon, i-check ninyo na inyong mga Facebook. Sige, magbabada na social media na yung mga sayo-sayo dito, gilamian po mo. Napa yung mga na nag-download rin? Pastor, wala naman ko ga-download ang mga skandal nga video. Pero sa inyo mga trabahoan, na may mga trabaho, kakaubas trabaho ng mga Kristoanon, ini kumanlak pa ni Otto, manglingkod sila, mananog ingana, manupo ka mo apil o tanaw.
tuo kag walay nasayod, nasayod ang Diyos. Ingon si Lord, ayaw nagpag-apil-apil kay sundalo na kadiha sa Ginoo. Muna yung gisulti diri. Ingon siya sa verse 2, to please the recruiter, the commander, sa iyang labaw, no one serving as a soldier gets entangled in the concerns of everyday life. Ang sundalo di na mag-apil-apil sa kalihukan sa mga sibilyan. At the same time, at the same thing, ang mga Kristiyano, di na unta mag-apil-apil pa atong mga ilahan na to, dito na tagikan. Dito na mga rambol-rambol dito. Mga target-target. 162621. Ay, by the way, naay gisulod sa offerings nga sobre. Giputos niya ang 20 pesos. Unya iyang giputos og papel niya. Ang papel, gibutangan niya og suwat. Dayong, gibutangan siyang number. Ingon siya, pa-load ko. Hoy! Sinsya kayong wapan naabot imong load kay si mami, wala na siya nag-load. Ang load nga na niya para sa internet. Niya kinahurot naman, munang wak ka na-load eh. Yung next time, eh, personal na laghatag. Ay, yung ibutang dress offering. Oy, nausam na, oy! Miskulan be. Ayaw eh. Di na ko ganahan makabalog kinsa kaludan ra ka kay di ko gustong ma-uaw ta. Okay? Labi at ikaw, anak ka na ko. Kinsa guru to. Wag ganin ako miskuli. Kay basin og makuha niya bang. Di ko gusto pun makaibaw ko. Ludan ra niya to dai or dong. So, in verse 5. Tanawang verse 5. Also, if anyone competes as an athlete, katong gusto mo apil og lumba, bisan unsang lumba, ma-boxing, maunsa diya. He is not crowned unless he competes according to the rules. So katudang mo apil sa mga boxing, kung unsay rules, sunod ka na aron kang gantihan. Mo apil kag lumba og dagan, be. Nya ang rules dito, inigpabuto usa mo dagan. Your marks, get set, dagan ako! Wapa ni buto ni una kagdagan, ginasmaga na ni mo itong finishing line. Nabugto na ni mo itong garter. Nabugto na ni mo itong ribbon. And then, ambak-ambak at champion! Woo! Thank you, Lord! Pero ting ulawan ni mo. Kay wala mang kanidagan nga pinasubay sa lagda sa rules. Now, Kristuanon nga sundalo, Kristuanon nga atlet, ang rules naas Biblia. Kung nidawat na ka ni Kristo, karon sundalo na ka ni Kristo. So ang rules nga gisulti naas Biblia, mao'y imong pagkinabuhi. Samtang nagdagan ka ibabaw sa yuta, nakiglumba sa mga problema ang pagsulay, mudaog ka basta kay ang rules nga imong gisunod naas sa Bible. Problema kay Kristuano na ta to, magpakita-kita pa jud. Hello? Kristuhanon. Kasi naman na, mga Kristiyan, sila alauna na sa kadlawon, bibo pang panimalay. Wala na guna-una sa silingan bagong nanganak. Wala na guna-una sa silingan ng manarbaho pa pagkaugma. Di pag yung Kristuhanon mga silinganan, launa na sa kadlawon, bibo gyapon. Nga naman, gainang bakay. Kain napuno sa balang espiritu. Dili balang espiritu, oy, napuno sa bino. And then ang mga silinganan, mo chat ni pastor, pastor, maunay mga born again? Di mo maulaw? Ako na ulaw. Kita tanan, muingon dayon, maunay mga Christian. Isang ariyon pa ni mo diri, pastor. Ala no? Magbantay na taan yung mga igsuon tawon. Uy, ingon ang Bible, unsan eh? Ang usang kasundalo nga gustong magpahimuot siya magalon, di na magapilapin. Ang usa ka magdudula, dili mudaog makadawat sa ganti sa dula, kundili siya musubay sa patakaran. Ang patakaran sa atong pagkasundalo ni Kristo, ang atong pagkaatlita diha sa Ginoo, ang iyang mga pulong. Amen? Amen? Sa boxing mga igsoon, pagbagting na undang nagsumbag. Banlawan, sabnan, hangir, ha? Ay mga street cut, mga ngalan na ng mga sumbag-sumbag nila mga Diyon. Niagi na sila grabbing training.
Si Manny Pacquiao, bunalan pagputaw ang iyang tiyan. Mangusog siya taman. Niagi siya training. Ang training, sakit. Munang ayaw kagingong ngunong ni Simba ko, niya ang wali, sakit kayo. Ako'y giigo. Training lang ni, kaya ang tinuod nga gira, to anak, ikaw na mag-inusara ka, walas pastor, gauban ni mo. Training pa ning, ni Atadri, munang sakit yun. So ingon nga mga atletas, ginong ayaw nag-apil-apil niya. Pero kung, paminaw ha, si Lord, di mamugos ni mo. Si pastor, di mamugos ni mo. Sundalo na kas Ginoo, makinabuhi gyapon kang daw civilian, daw di magtotoo. Di mamugo si pastor, di mamugo si Lord. Atlita na kas Ginoo, pero mudagan kas lumbas kinabuhi nga. Walay labot sa imong pagka-atlita diha sa Ginoo. Di mamugo si pastor, di mamugo si Lord nimo. But hinumdumi ni sa katapusang mga adlaw, di ta magkauban, di ta magkuyog, kada usa nato hukman ni Lord. Karon desisyon eh, mukuyog kas 22,000, mukuyog kas 9,700, or mukuyog kas 300 nga soldier ni Gideon. Na nimong desisyon. Undangan na nang sige ni mag-blame ni pastor. Kasagaran na bagyong maabot, mayingon na yung kanang taga-church. Kasi may nasa church, si pastor. Nakaroon mga igsoon, paminaw pag-ayo. Trabahoa ang imong personal nga pagpakiglakaw sa Ginoo. Ayaw nagpangangin si mong bana, si mong mga anak, si mong ka-churchmate, ni pastor, ni bisang kisa. Ikaw mismo desisyone ang imong pagkasundalo. Unsa man ka, magtinarong kas imong pagkasundalo or naghuwat kang maigo sa sniper nga mao si Satanas. Ikaw may magbuot. Because ang yawa mga igsoon 24/7, wala ni undang sa mga strategy o plano saan kaniya paglumpag. Nya ikaw pa civilian ka, delikado kaayo ka. And remember this, Proverbs 29 verse 1. Ang tawo nga masupilon bisan kadaghan ang badlong nga magpatuyang gyapon, moabot ang panahon mapukan siya og dili makabangon. Di na madalag ampo, kay ang Bible na ay nagsulti. Moingon pa ka ampo iko pastor? Ang Bible na nagsulti nga nagingon moabot ang panahon nga mapukan ta og dili ta makabangon. Mao nang gilab ta karon ni Lord, mo nang badlungon ta. Amen? No? Bisan pag mayong kang wana kagilab ni pastor, gilab man ka ni Lord. Naka-feel yung kundi na kulab ni mo, pastor. Sultian ka na ako, gilab kag-ayo ni Lord. Ayaw kag-expect o gugmas sa tao, tanang gugmas tao, ang pasakit ni mo. Ang gugmas Ginoo. Nga naman, na'y panalangin. Amen? Lisod, may balatian, may problema, na'y kaguliyang sa pamilya, na'y mga bayronon, at ang napagsulay sa pamilya. Padayon na lang ang lumba nga imong giapilan. O gamita ang Biblia ingon nga lagda, rules sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Sa katapusan, ingon nga mga sundalo diha sa Ginoo, isulot ang hinagiban na kay bala pusil, na kay kumbatsyos. Muto ning atong gibasa kaganina, 6:14 to 17. Aritas English. Sa Ephesians 6:14-17. Stand, therefore. No. Kuanan din siya, conclusion. Busa, karon, barog. With the truth, like a belt, hugtan na'y bakos. Unsa nang bakos? Ang pulong sa Diyos. Hugot. Di naguna ko ng buhian. Ang mga sundalo sa una, tabla or puthaw kadina ang ilang sayal. Kaya nagsayal ang mga sundalo sa una. Kaya parang dili sila mahubuan, magbakos sila. Kita usab, dili tahubo sa mata sa yawa o sa mata sa Ginoo. Kaya na ang kamatuoran mo ay atong bakos. Amen. Sunod. Ingon siya, righteousness like armor on your chest. Naa sila'y puthaw, bakal, nga naa sa ilang dughan. So panalipdi ang imong kasing-kasing. Kay bisag unsa na siya kasweet ni mo karon in the future. Makaingon yung kang maipay. Maipay. I tell you, kung ako lay pa sultion sa relasyon na ako sa akong wife, maingon yung kong ninduta ka ayun eh. Pero inig-conflict na mo, maingon yung kang maipay. Maipay. Samot, nagwa pa'y klaro. Amen. Tita, pagminyo na tita eh. Dugayan ni mo. Nako, sister-in-law ako, nag-challenge og minyo.
Pero nana na minyuan, hindi na ko paminyuan, tanawa. Padayan sa ta. And your feet sandal with readiness for the gospel of peace. So ang imodang kumbatsyo sa gira, mao ang kaalam o kabansay nga mo. Sultis pulong sa Ginoo. Kabantay mong na yung mga taong bansay kayong usap-usapon pa nila ilang tingog? Musulti? Kaya nila nga tingog mo patiguang, mo pabayi, mo pabayot, mo pat... na yung mga taong anak, kamao po kayong musubay. Pagtanaw nila sa advertisement sa radyo o sa TV, di man natanawan sa radyo, sa TV, dali kayo nilang makopya. Kung unsay gisulti dito, for example, ang advertisement sa Dove, katong paras na wong sabon. Mingan na ito, kahit mataba ka, at least maganda ka naman, oh, diba? Mga na sila. Dove na ito. Kahit hindi mo lang sa katawan mo, at least sa face mo, ganda-ganda siya. Oh, yan na. Mga advertisement. Pag tanaw naman sa advertisement, bansay kayo, kadali rin kayo ka makakopya. Pero nganong og pulong nas Ginoo, ah, sa mato dapat, basta kay giingon na sa Biblia, Brad. Nganong og pulong nas Ginoo, mura man kagway na hibaw ang 3 years naman kas church. 1 year na ka sa church, mura kagway na hibaw as pulong sa Ginoo, ano man? Wala ka kakumpatsos, wakay basa-basa, way ampo-ampo. Sige rag TV, sige rag radio, sige rag cellphone. Why sapatos? So ningon dia i-sold out ang sandal. Sandal mi sa una karon kumbatsos. With readiness for the gospel of peace. Nga kanang nay mangutana nimo, bunatan day nimo. Nay mang insulto nimo, balusan nimo mapaubsanon pinaagis bersikulo. Di mo na ulaw. Karon, gira man eh. Ang gira ingon. Huy, ngano lagi mong di naman mamutuo anang mga kuan? Balos ka, bira din kasi mong armas. Nag-ingon sa Exodus chapter 20. Psalms 115, Buhat, Revelation, John, Roma. Daghan kag bala, pero kadi man andam. Sa imong pagpangalagas, Ginoo, wa kay pulong. Simba karon sunod Domingo, wa na ka. Ano man, natunok. Nganong natunok? Wala ka kumbatsyos. Wala'y pulong sa Ginoong, gadasig sa kaugalingon, nga magkaproblema ka, simba gyapon, muulan, simba gyapon. Kay kakumbatsyos, kas pulong sa Diyos. Next. Verse 16, in every situation, take the shield of faith. So naa kay taming, nga mao ang imong pagtuo. Kabalo, kag naa pa ba tayo taming? Wala na, ang ato, pamasin. Yung maguwas na ako ang mintin. 445. Nga pagkaugma, sayang nga kayo, oy! Na 544 pag yun, mapigil ang bulan. Nga timing bang si pastor, naabot. Nakadungog si pastor. Oo ba? Paswerte, kaya wala'y ginoos kinabuhi. Nga naman, pinaagin ni ining maong pagto, you will extinguish, mo bitaw nang naatay gitawag, extinguishing. Kanang pula bitaw nga ognay sunog imong pindoton, nga nagkataas, nas gilid, extinguisher, fire extinguisher, mupalong sa kalayo, muna'y extinguish. Ma-extinguish ni mo ang nagdilaab nga mga pana sa yawa diya sa imong kinabuhi. Kaya ni mong palungon, pana sa problema, palong. Nga naman, nakipagduo. Mungingon na yun ang yawa, panaon na yun nga. Tanawa, di ka kang mag-eskwila, pubrika, ayaw mo, way gasto yung mga ginikanan. Pero kaya naam kay pagduo. Palungon mo to yung gipana. Doon ako'y Diyos, nagamhanang nabuhat sa langit o sa yuta. Haggai chapter 2 verse 8. Gold and silver belongs to my Father. Kaya ni, makahuman ko, God will provide. Amen! Ato rang pagtuo, may itong buhion, ano, dito magpa-sibilyan-sibilyan. Next! And then, take the helmet of salvation. Dapat sa imong huna-huna, luwas na ko, luwas na ko, luwas na ko. Na may uban nga musimba, mga lagad, magtinarong, mag-tights, mag-offering, mag-prayer meeting, aron nga luwas yun sa Ginoo. Mga tao nang wakasabot. Katong giluwas na ni Lord, ingon ang Bible, ang nidawat ni Kristo, Jesus, nga ilang mangluluwas og hari. Luwas na sila, kay gibutangan sila sa Espiritu ni Kristo, nga maong balang Espiritu, nga mao'y ang ilhanan sa iyang pagbalik, iyang kuhaon, kay luwas na mandaan. Maunang ningon dia, sa tanang adlaw, mag-helmet ka. Ambot, gipasabot, na mas, asa ang helmet? Nasiko? Nas ulo. It means,
ang pulong Ginoong nagsulting luwas ka kay gipakamatyan ka ni Kristo, naas imong utok. Ang uban ra ba makasala, oy, di man ang tingali ko luwas. Basin di pa ko luwas. Hoy, gisulti nas Bibliyang, giluwas na ka sa Ginoo. Unsa pay gusto nimo na palayong Bibliyang mahitabo? Na palayong Kristong malansang, ang giingon namang nalansang siya para nimo patay na. O sa may gamhanan, ang Diyos nga namatay o ang imong sala? Ang Diyos. Tuuhi nga giluwas ka ni Lord. Gipasaylo ka ni Lord. Ayaw nag-discuss ato ganiha. Gahapon sa nila. Ay, move on na pa dayon pagpakiglakaw sa Ginoo kay gipangga ka sa Diyos. So ikalo. Sunod, the sword of the Spirit which is God's Word. Ang mga sundalo kanayanto na sila ay espada. Sa Bible ngayon, ang Kristiyano nga sundalo dapat na ay espada nga mao ang pulong sa Diyos. Pastor, giilok ra ba na ako akong espada ra? Ilok padong simbahan. Let's open our Bible in the book of John. Kabuwa mang yod. Siraduo na lang. Iilok na pagbalik o guli. O di man kakatuod kayo sa inyong balay, wa kay baid-baid sa imong espada. Ingon ang Bible, basahan ni buntag o gabi eh. Asa mo na? Joshua 1:9. Joshua 1:8. Psalms 1, verse 1 to 6. Buntag o gabi ibasa. Walay, basa-basa. So dito na. Inig-atupang ni mo sa yawa. Inig-atupang ni mo ni Satanas. Inig-atupang ni mo balatean. Inig-atupang ni mo pagsulay. Inig-atupang ni mo problema. Dili ka sigurado gluwas ka. Wa na kay helmet. Unya, hait man kayo ang iyang espada. Bugat man ang problema. Wa po kay basa-basag pulong sa Ginoo, wa kay espada. Saan yung mapagsukol? Hindi ka kamaog sa imong itubag, hindi ka unsa ka baog sa imong isultig na imong tanan nimo, wa kay sapatos. Kaya wala'y basa-basa. And then sa kasing-kasing na pa'y gitaguang kasuko, garbo, wala na'y salipod imong dughan. And then, minaw pa kag mga bakap, minaw pa kag chismis, huwag pa minaw sa kamatuuran, ngamang pulong sa Diyos, wala na kay bakos sa kamatuuran. Walay salipod, walay taming. Ano mang walay taming? Ingon ang Bible, Romans chapter 10, 15, 16, 17. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Sato pa, ingon diri, ang taming mao ang pagtuo. Nabatay pagtuo, nabatay taming. Nga sa atong panimalay, paminawo, rapitol po. Nindot man, mantanaw taan na. Pero wa kay paminaw, mga pagtudlo, mga Bible study, mga wali, kinaluuyan kayo ka. Uy. Munang, nag-alagad tas Ginoong sigitang murag samdan, sigitang murag biktima, sigitang murag pildi, sigitang murag waymay mo, way ikasukol. Nga naman, gihatag ni Lord ang kahimanan sa gera, ingon nga sundalo sa Ginoo. Wala ni mo gamita, ikaduha, compromise pagyug ka, nga sundalo na unta ka, magpasibilyan-sibilyan ka. Karon, mo complain ka sa kahimtang ni mo's kinabuhi. Mo reklamo ta? This morning, nagtawag si Lord sa imo. Imua imong kaugalingon na maayong sundalo ni Kristo. Because gipromise na na niya tanan. Ayaw kagingon nga si Kuan Manggod, na dipindi kas tao wala sa Ginoo. Pastor Jonas Manggod, nga no, si Pastor Jonas magsulat sa Bible. Si Brad Manggod, si Sister Manggod. Ang uban po maingong, gitintal mong gusto akong barkada. Gitintal mong gusto akong mga friends. Mato na nga doon lang may KFC niya. Huwag mong kukaybalo dito, Pastor, nga naaday. Naghuwat dito, upat may upat po sila. Pero wala, gud may katingganay, Pastor. Tapad ra gud may pahangin ba? Parat-parat na among mga panit kay dagat ba dito. Kanang atong style mga igsuon nga pagpakitas pagka ignorante nato unsay naas Biblia, muhatod na nato sa kalautan. And by the way, sa pagsugod nimo pangalagad sa Ginoo, love, acceptance, embrace ang imong madungog nga wali. This time matingala ka, anong sakit maning, anong sharp, anong
diritso man nga pagbadlong. It's because dili pwede nga nakabalo na tas kamatuoran magpabilin ragyapon tang sibilyan. Tangtangan na na. Kabalo ka? Una kay nabuhat nga dili mao kung imo nang tangtangon inigwali sunod Sunday di nakamasakitan. Pero kung naa pa na nimo, go na mo ko. Bantay ka na ko, pastor. Alak. Pero kung imo nang gibuhat kani adto unya na igo ka, mingon na ka. Oh Lord, thank you Lord. Maniko pagkastapad lagi. No. Mo juni na hitabo nato. Mo juni, mo pupunta. Kalabjud di ay ni Lord sa ato. Gilabjud ta ayo ni Lord. Padayon ta mga lagat tas Ginoo. Magtinarong-taron ingon nga mga sundalo ni Kristo. Amen ba? So bisag unsa mang kay tanga kas kinabuhia og unsay imong giagian, kabugat man na grabing samad, grabing nga ka pagkahagba, grabing nga pagka-down nga as in mura kaguay mahimo, I tell you. Sa time nga si Gideon down og wa nay mahimo, nahimong commander. Sa 300 nga musulong sa gira daway mahimo, nagmadaogon nga naman danay Dios. Kanang nas imong tapad ing nang abisag unsay atong giagian. Sulti iba kay matapos na tayo nabisag unsay atong giagian, magmadaogon gyapon ta diha sa Ginoo. Amen. Praise God. Ato iduko ang ato mga ulo, mga igsoon og magampo ta. Father, kami Ginoo imong mga anak. Mga sundalo kami, mga Kristuhanon kami. Inpasaylo ami Lord nga wala namo giput on. Wala namo gigamit ang kahimanan sa gubat. But nahimo pa Hinoon kami nagbuhat sa mga butang wala labot sa among pagkakristuhanon. But bisan pa man ining tanan o Dios, nasayod kami na sa among mga kahugawan o sa among pagkapakyas, ang imong gugma ka namo o Dios, walay pagkausap. Lord, tanan nga naabot aning tinguga sa ilang gubat sa matag-adlaw, sa personal nga kinabuhi o gubat sa pamilya, diha sa kawaladon, balatian, pagsulay mga problema, mga tintasyon, sa unod man, sa garbos kinabuhi, kailibgon sa mata, samaran kaming tanan sa imong atubangan. Gaksa kami, bindahi ang among mga samad. Amumaha kami, ayuha, tambalay kami, o Diyos. Banguna kami. Ug makapadayon kami sa pagpangalagad. Mga tubang kami sa mga tao, mukatawa kami. Sanaa kami sa tigom, daw malipayon kami. But when we are alone, warrior is a child, Ginoo. Nga tubang mi, nga isog kaayo. Pero muhilak di ay mi Ginoo sa diyang mag-inusara mi, wa na mi madunggan sa palibot. Naghigda sa ngit-ngit nga dapit na malandong sa among mga kasakit, kabugat, pangasamad, mga problema, pagkulanan. Na malandong pag-ayo, nga wala ilaing makaayo na mo, makapatindog ka na mo, makapabangon ka na mo, makatukmod ka na mong magpadayon, kundi li ikaw lamang Ginoo. Himua kaming mga maayong sundalo diha nimo. Himua imong mga pulong na buhing among sumbanan sa among pagpadayon sa mga adlang magkinabuhi kami. Kay bisagwa minasayod sa among ugma, sama kang Gideon, nagtuo humaniag kaon, wala na. Pero doon na daigi andam nga ugma, nga grabe kayong kadaugan, batok sa kaaway. Magmadaugon kami, batok sa mga balatian, magmadaugon, batok sa mga panginahanglanon, magmadaugon, batok sa mga problema sa among kaugalingon, sa among panimalay. Magmadaugon ang tanan, nga niya Ginoo. Himualaman kami, o Diyos, nga madinawaton sa imong mga pulong. Himualaman kami, Ginoo, nga masinugtanon sa imong mga mensahe. Wala may masayod kung wala ikaw, busa gitugyan na mo ang among kaugalingon.
nga di minimo bihaan o di minimo pasagdan Ginoo. Let's all stand. Hallelujah.